Subay sa dalan nga gisulob sa panahon og kahilom, nagbarog ang usa ka balay nga nakasaksi sa halos 8 ka dekada nga kausaban. Gitukod niadtong 1949 sa pagkahilom sa gubat, nagdala kini og kabug-at sa mga nakalimtan nga kasaysayan ug mga kinabuhi nga kaniadtong nagpuyo sa mga lawak nga mga silid niini. Kini ang Guardian Ancestral House. Sa pag-abri sa pultahan kami gidapit dili lang sa pagsulod apan aron maminaw sa mga hunghong sa kasaysayan nga milanog sulod sa kabungbungan sa balay. Ang pamilyang Guardian ang nagpaambit karamo sa nagtanyag nga mga istorya sa ilang panahon, mga istorya sa kalig-on, gugma ug pamilya nga nagpabilin sa niaging katuigan nga maong naghulma sa pundasyon ni ining balaya. Tukod ni atong 1949 pipila ka tuig human sa World War II, ang balay nagpakita og kombinasyon nga impluwensya sa arkitektura nga Espanyol, Amerikano ug Hapon nga gisagol sa tradisyonal nga mga gawi sa pagtukod sa mga Pilipino. Ang disenyo niini matarong nga ginahuna nga naglakip sa mga lokal nga materyales ug muhaom sa kondisyong pangheograpikal ug kondisyong pangklima nga nakabase sa Pilipinas. Dinhi nagapuyo ang pamilyang Guardian nga moy usa sa mga prominenteng pamilya sa Toril nga nailhan tungod sa ilang dagkong kayutaan ug malambuong pagpamunga sa Abaca. Apan sa paglabay sa panahon, kadaghanan sa ilang yuta gibaligya nga miresulta sa kausaban sa ilang pamaagi sa panginabuhi. Karon, pamaagi sa ginagmay nga negosyo sa paghimo og maruya, ilang gisustener ang ilang pamilya aron mapahiangay sa mas simple nga kinabuhi. Kung unsa kalig-on ang ilang istorya, maupod ang kakugi nga nagpakita og determinasyon sa isa ka pamilya nga molahutay bisan sa pagbag-o sa panahon ug mga kahimtang nga maagian. Sa kanado kay kuan man sila noon man ni sila nga pamilya good na sila kanang period silang gingon. Abakahan yan nila. Hantod nga kung mawala nang isa ang akong ugangan babae wala nang hibalan gani. Yun ana. Pagpasok na ako, nagnegosyo na ako dire. Kani akong nadiha, ako anang ikaupat nga anak, wala na sila mag-muyo dire, kundi ganegosyo na sila maruya. Ako naman, supply banana cake sa palengke. Manay mo ang pagkabuhayan, pangmasa. Kapag sila, successful na lang uban ako mga anak dire. Ang uban sa okay man, mga agton. Kaya gahan mga bandere kay siyempre kumon o bandere na pablo. Ang nangahuman po sila. Ako ay walay-balay sa ako mag-caretaker dire anak ba. Ang Guardian Ancestral House nagpakita sa maanyag nga arkitektura nga giimpluwensyahan sa mga Hapon nga adunay taas nga kisame, ukit nga kahoy ug lapad nga mga sliding nga mga bintana nga naghatag og natural nga kahayag ug hangin. Ang sala nga nagsilbing sentro sa panagtapok, samtang ang komedor nagdala sa pamilya sa mga hapsay nga panaghinabi ug pagkaon nga nagtan-aw sa luntiang tugkaran. Ang kusina, diin gipamana ang mga recipe o gipalambo ang panginabuhian na himong tinubdan sa mainitong panaghiusa ug tradisyon sa pamilya. Sa dili pa makaabot sa ikaduhang andana, makita ang nagunang altar sa pamilya nga gikwadro sa nabuak nga bildo. Aduna usa ang rosaryong nagbitay nga prominenteng duol niini nga kadtong lubid nagserbisyo isip espirituhanong gamit ug visual nga sentro sa atensyon. Kini usa ka refleksyon sa mithi sa mga Pilipino nga giporma sulod sa nilabay nga mga siglo, partikular na sa impluwensya sa Kastila. Sa pag-abot sa ikaduhang andana, usa ka linya sa dagkong mga bintana ang modani sa atensyon. Ang ilang sumbanan naghatag og malupiton nga mga anino sa pasilyo nga nagatugot og natural nga kahayag nga mosulod aron mosidlak ang koridor nga nagapanguna sa mga kwarto. Sa paglabang sa terasa, usa ka pagbati sa misteryo ang nagsugod nga magpakita.
Ang mga kwarto sa ikaduhang andana nagpabilin nga wala gamita sa pamilya ug mas ginapili nga magtrabaho sa gabii. Apan aduna usab mas labaw nga istorya ang mga kwarto kaysa sa simpleng pagbiya niini. Ang tag-iya sa balay nagbahagi og usa ka katingalahan nga sugilanon. Dinhi adunay mas bugat nga hangin, lahi nga enerhiya labi na sa usa ka partikular nga kwarto. Kini nga kwarto ang gidid-an sa pamilya nga sudlan sa bisan kinsa. Matud kini nagatago og usa ka sekreto. Giingon nga ang presensya sa mga dili ingon nato pinakakusog ang enerhiya dinhing dapita sa balay. Bisan sa mga kaguba sa kahoy, kupas nga pintal ug karaang doorknob, ang Guardian Ancestral House nagpabilin nga simbolo sa kalig-on ug mapadayunong espiritu sa pamilya. Sa bungbong nakasulat ang Guardian Family nga gilibutan sa mga ngalan ug pirma sa miyembro sa pamilya nga nagapamatuod sa ilang garbo, pagkasakop ug henerasyon nga koneksyon niini nga balay. Sa likod sa balay ang kinabuhi nagpadayon sa labing yano ug malinawon nga porma. Ang hangin dinhi malinawon ug puno sa handumanan. Ingon nga ang kagahapon ug karon nagakuyog kanunay, nagapuyo sa parehas nga lugar, sa parehas nga panahon. Karon, ang pamilya nagahimo lamang og mga yano nga lakang aron mapadayon og mentenar ang balay. Ang labing inila nga kausaban sa balay maulang ang pag-ayo sa atop aron masulbad ang mga tulo. Ang gawas ni ini gisiguro sa pamilyang Guardian nga magpabilin ang balay sa orihinal nga kahimtang gikan sa pundasyon hangtod sa mga muebles aron mapreserba ang kinaiyahan ni ini. Ang ginisa lang ang sin, kaya magtulo man dito sa taas lang may tulo. Ako, para sa ko kani nga balay, di gini siya pwede nga ibaligya. Kaya naman yung mga sentimental value sa ilano. O diri gud sila na nagko. Diri na human, diri sila na professional. Ang Guardian Ancestral House nagpabilin nga labi kahuyang sa mga hulga sa modernisasyon. Nahimutang kini sa usa ka komersyal nga parte sa Davao City nga nag-atubang og dagko nga risgo gikan sa mga proyekto sa pagpalapad sa dalan ug nagkadako nga komersyalisasyon. Ang nagkadagko nga gasto sa buhis sa yuta sa usa ka prime nga lugar usab usa ka bugat nga hagit alang sa pamilya. Samtang nagatindog kita dinhi karon, kinahanglan natong pangutan-on atong mga kaugalingon. Unsa na lang ang mahitabo aning balaya? Asa paingon ang iyang kabilin, ang iyang katahom ug ang iyang kultural nga kahinungdanon? Kinahanglan natong ikonserba kining balaya dili lang alang sa pamilya nga nagpuyo dinhi sa daghang henerasyon apan alang kanato nga tanan. Ang Guardian Ancestral House nagarepresentar og labaw pa sa mga parte nga gidaghanon niini. Kini usa ka refleksyon sa atong gipaambit nga kasaysayan, sa atong kultural nga mga bili, sa atong sosyal nga identidad ug sa atong espiritual nga pagtuo. Kini dili mapulihan nga bahin sa atong kabilin, usa nga adunay gahom sa pagdugtong kanato sa atong kagahapon, pagtudlo kanato mahitungod sa kalig-on ug paggiya kanato ngadto sa umaabot.